Guys, anak pod mi diri nagsikay-sikay na sad mi. Gwapa o. Nahinay na sad mi ani gluto. Oh, si Naomi gwapa. Oh, si Madam Lilia. Madam ano? React mo kay bukol ron. Mga kuita guys. Wala ma'am, tiguwang na ma'am. Sakit ng hawak. Kita sa hawak. Tapos ko adla itik na. Wala tayo kusog. Mga bonus. Hang na damsang agay. Sige, katad ko ma'am. Oo, daghan naman ito. Last na niyo. Taparan, mana sila taparan dito ma'am? Kaya nga sa kanya. Ato ka tayo dyan tanong ko, Anjay. Mag-live po mag-video po duway mga kuhok. Break. Tutol na. Sago lang ni sayuti. Pasilad to oh. Facebook, na monetize lagi ta pero dugay ta ka earning nag-face coin to 1.5 pesos. Hey guys, oh. Humanami gutad-gutad. Mana na dira din? Guys, oh. Dapat ikaw untay ni asa dani kada ka lawas. Magisi ako upira, ma'am. Hugasan pa ni. Asa magdapat dan ha. Dari kini agian. Kayat. Bitaw. May hugas video ko. Atay mo tagbuang daani. Oy. Kasi ay. Abri sa kusubi. Tarong nga. Ay mo magipalong, ma'am. Kuski ka na mulog na isunog bumbiro ba? Mura ni agas. Wala sugat nani. Wait, tuy planggana si Upa. Kuha sa kontak langganan. Apa sila Daryl guys? Oh, nagpakpak og kuang. Iha may puting baboy. Puting baboy. Mani ang ganap ug naay ilubong diri sa among Hugasan na ang sayuti. Ayun. Uy, dugat ito. Muni siya guys. May bang kasi, kaya nagswildo na ka. Huy. Ay, ang streamer na streamer. $1,000. Ano nga kay para di? Sige guys, dili man po na ibukot sa karahay. Ay man. Adi, ingana ka. Adi malay, magluto ni sayuti. A day in my life as a bayot nga naabot na sa kabungaan. Kurto di video day. Kataw imam. Dagot ko pa. Di ako sa karon nagbilin me, naghugas na ko og sayote. So naghugas kami, magwinahugas imong ikaw. Naghugas na sila sayote. Aw. Unjay ni guman iluto na kuno na si Jay magluto talong timpla ka. Paano man? Kuan ba? Kana na. Nasiratan na yung mundo. Pwede man i-abrihan buot si Ja. Munggos dai sa kakawa. Sa kakawa. Isod ko na ning cellphone. Ayun po ni suglod. Dito nakapalitan na. Sobrang init.
Sila na ipalit. Init, dari kadyo. Rudin, banang ka. Dili nang init sa adlaw, kadyo. Anja og Rudin, basi Rudin. og maka sildo ka na nito nga ta kaya ako may tighawid. Oo. Dapat bantay. dito ng karang videographer. Sige lang po, nantuson na natin na sige video, diba ma'am? Uban lagi ta to ibabaw ka tay banakan ang ano to kaila. Pagukod ka na ha. Diluan sa kanya para po. Ibubutong isa dam. Nasama na bako kung mahirapan, mahirapan. Ibutang po ng hose. Bayo kay magpaasa-asa ko. Oo, basa na kung dilat, ma'am. Na. Nabas dada sa tuhang kuan ma. Kusilyo. Kusilyo. Kadad to. Kami, pakan asa food me. Pagi pamahaw, ma'am. Hindi ata yung Maninay. ang gadag. Ate Miltura po ako pangguran ha. Dirong, adobo. Ruman mag-ito mga tag. Durang gas. Ing na ruman. Oh, pagkatok mga pag-uway ako. Dili lang natin. Yung sa doon sa karon. Iyo sara lagi. Bukbura dana. Ay kay balay lahi pa jud. Pero mahaw ko bukas dikit dili, ha? Sakit to yung pangijuran. Magkuha kong kuhaan dato. Karami ko. Kanang naay. Lamas. Dito. Ah, diara. Asa may isago sa kuam. Mumba na. Hey guys, may plato be butang sa. Hani, toy plato tos plagana to kanang may dako, hinlo na. Kana, kana. Kamarapan. Oh, gulinaw. Atay pa. Niki guys, bayanihan ni Gluto. Dai, pakuha sa asin. Yakoy karaw bi. Uy, ako maksipil ani, nasunog na. Sunscreen. Pakon sa game luwa ka. Wala sa ko pagsawa ila to man tumasin. Pasila diri oh. Tama mo ni mo ta na. Pagkakini na lang talaga utangan na kasi. Para tuyo. Toyo. Ora toyo. Oh. Tos bawol. Ayaw po ng bawol kay siya mas dyan na sa una. Init. Sweeties. Sila na human oh. Hmm? Pangaon sa mo ma'am. Guwapa oh. Oh. Angay na nasakyan dili. Nara sweetie. Napa man gud dito? Napadesira oh. Kumot para sa humbanang ka. Hmm? Hi guys, welcome to my vlog. Follow my Hi guys. DJ Rolls. Hmm. So, baje. Madam oh. YouTube, Rodel Boholano, official. Sige din. Please subscribe kay Suso. Please subscribe my YouTube channel, Rodel Boholano, official. Okay. Okay, ma'am. Oh. Ayan guys, oh, busy kayo sila oh. Mga bilin guys, ang giluto. Ang mga bilin lagi dahil. Daghan ra ba ko putuin jud ato. Asa man ibo kaldero?
Nay, sa kumikuptan na na. Alin? Di. Gamay ra siya. Ilaay sa man eh. Na ilaay sa man na. Nani ka ba ilaay sa man eh. Na may bangan. Kaya sa tumantika si ganina si. Pag-uli nila kayo. Hindi na ka naman lagi Naya, papa ko ano. Uwi. Kana to. Ra. Wa ni duga. Mga senior citizen naman ko nagaluto dari mao na way nga duga. Wala ginisa kaya ko kamera. Parang sa naman ko. Kaya ko ra may magkuan be. Ayaw tama na na. Alam mo yung mga budget ng mga panhaan. Si madam. Banag binilda kay atay. Mo ni daoy sigara ko sa pinakatigo. Ah, di mo mamili. Bahala ka. Ito ka na. Ito ka, di mo mamili ni mo. Ito na makong sipon eh. Asin! Magsipi na daot. Oh, madaot silang kujik na ho. Ano itong black soap si? Kataghatag ni Arman. Black soap man. O nagisami para sa munggos. Katong Munggos oh. Kaya pukuti. Ay, mga kusinira oh. Andiyan ko kay mama kay maghila. Ugas ah. Ugas ka ulo ko. Kay utin. Sila na dito nagtiwas. Iya, penakot. Kamu brown. Tigan ka din bidak-bidak kina. O pana. I-try daw. Kami lagi. Lami ang chiko oy, lami. Mura lagi sa bunbun pero lami man. Mura pa sa kalis sa mura kiwi o gin ko na mura pa priyara. Kiwi, pasim-sim ra sila. Na, priyara na na. Tamis lang kiwi. Dili na bugnaw kay. Bad ang bugnaw sa nagaluto. Kami asin ko na. Tapos ko sa baw. Ito pa yung nagkuha kanon oh. Wala ni asin ba? Budbud na ang lamas guys. Oh, sinira oh. Wana gisahan. Murag wala na. Ang pikas ay duha man to. Oo. Ito pa yung kalabasa dito. Teo man na nagluto ng mga Itag pa itag. Bago ka rin. salon ka na pa isa. Napay kalabasa ng amin ah. Nagado naman na panakuti na kuwan, umasa. Wa. Good boy.
madahog ka na, madula maglaki madahog. Kay ang kaming bagi madahog. Isi aga mong pante. Ginuko ko. Us-us ang us-us ng matres. Kangkang. Ay, 10 lira. Yan na lang yun. Oh, deras bayot. Tarong nag-arsayot. Kaan pa nag-magic? Oo. Nawag sa lipod din kami ito krabaning tag-ija danhig masalip dan si Ja. Butangan dahil ng gamay tubig. Di na? Di na, mag-listen ng putos. Pwede ko hindi ka rin ay cubes. Kaya nag Hay, otro ha kay wa kay kita. Di kinahanglan saon na to daan, di ay. Na. Kinahanglan nin saon na. Puri kita pa di Rudin. Baru bakar. Uy, kuan. Muna na ko di mura ng imperno. Sabi na namin sa powder ko madyan. Oh, bayot turon na bayot kay jagdi ko kap. Kuan ni. Ibali niyot. Hoy, ikat na ba ni? Bayot. Tag may uyag ka na si Pangilo. Samok sis bayot ikat na ba ni hoy? Tuyo kanila. Ha? Init. Gibutan nga na nag-asinses. Oh, gasina na ganina. Gani ha? Oh. Oh. Kuan? Tuyo. Gasina na gina. Asa kadaghan? Gi. No. Taruha pa na agas-agas na. Uy si, Asa ano ka na? asa kuya. Diarang uwin mo. Sige, matigbay na niya. Gusto. Dali. Gaan manggod. Gibutan nga na lang. Dali, kaya dayon. Pas-pas. Ako na aso. Puti. Ano kaya kung video? Uy, tamaha ka. Atay ba pagkakalisod na video naman po mo nga. Nagakanta na lisod. Kuya ako. Video na to. Matagay ka. Toyo? Ina ko nga, magsaktura mama. Sabi ko, jo. Lagi, ipangaway na diri ba? Sorry dyan na ning munggos kaya natuan dyan ang sipog ubo. Ay, lamig ang. Sorry dyan kayo ha. Nakabidyo pa gadyan. Isa mo mukas din. Ugas isa din. Mas lag Diyos oh. Silang mga gwapa bitaw mo. Karayo. Baka tubit si ato day. Ani butang na nay dan. Ipaway nang kanang nay dahon ay tabi. Giipon na jud dahon. Dinagsin na. Pinutin. Kanang dahon. Unsa na mahug kada na dam. Yun guys, oh. Busy kay sila oh. Mga ginikanan, no na pagkaon no. Sos, aluoy. Kalabas, tagay, pugnang ka, ma'am. Nangka, ma'am. Uy, wa. Wa kay kapangadyoan. Ay, Di adobo dito. Ipat pila ta. Aluoy pod. Yeah, YouTube na. Mitsura day lang. Kamera lang kana aksiyara man na. Mitsura to. Jan de. kamo na pignan. Be, uy tagay sa kudo na be. Ay, sa diha sa pangilog ya kamulin ko. Ay, bukan ko rin gusto. Dire. Ang kami na di makita. Oh, di lagi oh, mabot-bot ang pok maghoy. Kuan. Ipalit ra man ni. Ay, ano man lo. Wala Daog. Uy, apil ipod mi danap be. Kanaling
guring. Ah, batawa man. Dewa ko Agod katulad. na. Bawal ko na nakita. Eh, pangadyo sa mga ganyan. Ha? Kunot mo na naman. Ito ni siwag sa diha. Butang isa. Wawa man sila. Isa ka magsabi. Grabe ba eh. Ini tahu na raman tama na raman ba? Ada man bau. Jan. Ini sok manang pagkaserba. Na asi jantan na oh. Ho, Jan. Jan. Tawag ka diya, mga badje. Ya. O, tuwa na si Jan. Karay, mga badje. Dali na. Ha? Adyo ko lakuan. Gila raman mo. Pani mapagdana ma'am. Manang luod ka. Ano siya? Ayaw na mi guys. Ma'am. Si Mandam. Yung ipasip-o naman ng taon, uy. Ah, ito na nagsigop ng sabaw. Oy, tagay mi. Aso kagaw ka, di man po na mapa. Naman ni. Pula. Ngayo ka? Dayang ko. Ah, deo mo dare. Ha? Natab ang ugnang ka. Ha? Si John. Tagay na siya kay panglaki iya si pakuha. Alit. Dam dali na. Ay, dari ba load na siya. Uy, wat tabi. Ipaduog dare. Pwedeng mag-aaral ka na dalag ka dyan, galalisod. Luya po yung dalaga ha, uy. Samok po nas bayot. Wa. Wa pa. Flat screen ra. Mo pa nang naggawa sa hospital kay GTV. Kinsa? Simbak mo. Kinsa? Sabi nang ka. Ah, tayo. Pura. Pura saging pura. Ma'am na ma'am. Ikaw magitut. Na ang atakan. Hmm? Kuya dungog. Uy, unang ina ninyo. Uy. Maapil kong sigop ni mo ha? Koy matukan ka kay tubig. Uy, Oo, oo. anak nang ka na, nangi ani. Nang ka. Uy. Budot ka ayun Nangi ani sa ani. Ano si para mo? Ikaw mo iladudan. Ano si para mo? Tutbi kadang musudlot niya. Ikaw. Ikaw rin ka na. Buya. Sila ba gano'n?